panahon niya na nay, kung saan naman ni si tatay nga sige na lang manig nga. Oh. Sige na manig nga naunsa naman ni siya. Nga tuig naman ni wa po mangyapon mamatay. Siya, ambot lang anak kay kanang imong lolo. Nga bisag ato na nang ipapatay di mangyapon mamatay. Nya, so may buhato na ni nay. Ingani lang ha. Ang buhato na to ani ay sa na ako'y nadumduman pa. Kung sabi na dumduman mo, nay, kining imong lolo, palakiro. Unya, ato ning palabyan og babae nga siksi para nga matiklo. Amao? Sige. Kita na yun sa isaw ka babae. Kita na abot ang babae. Kita niya sa babae ba? Ole. Kita niya ang babae. Pag-agi yun sa babae nga gwapa. Kaya plakiro lagi itong tiguang ha. Ingon dayo ng agi. Ay lagi itong isulan. Kunya, nga kuanra, nga underwear ha. Niagi sa tubangan. Tiguang. Kita sa tiguang lagi kay kining tiguang lagi. No? Yung tiguang. Lakiro. Playboy. Pagkita kayo sa babae nga nagpantira. Patay. Oo. Pagkita sa babae nga ilibin ka siksi. Patay. Maura ni sikretos mga tigula nga dugay mamatay. Tanaw ni mo nga mura nag-ablakero kini tiguwa nga sa una. Palapyan mo babae nag-underwear. Pagkita sa nag-underwear. Patay. Sa katigulang nag-edad na 26 si Kid Santos. Ako ginagtubang ato siya kiniding masubran ta katigulang wata kay balong nga kiniding atong istorya gabalik-balik na. Ingon dito si Sir Mabida. Sa dyan, ato tanda dyan. Kunya, ako ipakita ni mo. Sa diya, panghigala. Ito na me. Ingon din si Kid Santos. Kisha ba na, Pastor? Kisha ng imong kauban. Ay, si Jerry ni. Si Ronald Malino. Ay, Ronald Malino. Bao ba? Ika pa ag-agpong kinig-abaga. Ika. Uy! Gahi, homo. Gahi! Tungod kay nag-exercise ko permi. Nag-exercise ko permi. Munang gahi kaayo.
Mao ba, tay? Oo. Sa una, sa batanon pa ako, buksidor ako. Ah, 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 Pagkaroon, mag-jogging-jogging na lang ko. Dahil kong hinumduman, 96 na ko, pwede pa kong maka-jogging na kanang mga 60, 70 edad ng jogging, o vertical ko na. Ha? Vertical mo? Oo. Ako kanang o vertical. Mao ba? Nya karon na tay sa una dito ko sa nakaadto ko sa Cebu sa Kulon. Gikuotan ko. Gikuotan ka? Oo, gikuotan ko. Sadya gikuotan ko. Katong akong pitaka, nang ibutangan to na akong alambre o kadina ba sa iro. Kining mga pitakas tigulang, panit na. Unyang ibutangan o kadina, ihikot rin kadina. Basta kay diya sa Cebu, mo gina sa Cebu, kanang ilado mo gina sa dagang kay mangunguot diya, no? Diya nga, pwede iladuha mo yun. Mga pwede mo yung iladuha yun, dagang kayong mangunguot diya. Basta kay kuutan siya. O niya, sadya nga gikuot, agoy, nadalatang tigulang tingalang mangunguot nga. O sa pa nga, buga pa gining pitaka. Buga pa gining pitaka, ha? Nadala ang tigulang, naguyod, sadya gikuot ang pitaka. Pastilan. Tumindog siya. Posisyon din siya kay buksidor lagi. Tangan niya. Basta Ronald Malino. Tumba lagi siya. Gingnan. Salamat ka. Nga naagos Ginoo kay kon wala ba patay kang bata ka. Isa ganito ay pangalan ni Puno Ronald Malino. Ay Ronald, dito sa Kulon, balik na sad, no? Dito sa Kulon, gikuutan ko. Karon sa digi ko nadala ko naguyod ko kaya akong pitaka na ay saba kanina. Onya sadya nga naguyod ko ako siyang kusik-kusikan tumba siya. Salamat ka nga na akos Ginoo kay wala pa patay kang bata ka. Isa ganito imong pangalan, no? Ronald Malino. Ito sa Kulon. Ako na nagbalik. Ito sa Kulon. Gikuotan ko. Naguyod ko. Ako siya gisumpag, salamat ka. Kaya kus Ginoo wala pa. Siguro patay kang bata ka. Sa ganito yung pangalan mo daw. Ronald Malino. Dito Kulon. Gikuotan ko. Gikuotan ko. Naguyod ko. Ako siya gisumpag kay Pusidor ko. Di ba kuyas Ginoo patay kang bata ka. O sa ganito pangalan ni mo daw? O sa ganito pangalan ni mo? Ronald Malino.
ikutan ka tay. Oo, ano na sayod man ka. Imo man ang gisulti. Wala ay karon pag di ko nagstorya, demo. Wala ay, wala ko. Wala lagi. Wala lagi. Hindi magkatigulang na dahil, no? Magbalik-balik ng istorya. Duha na gyud katigulang akong nakuha na. Magbalik-balik yun. Oo, balik-balik yun siya. Wala nga, kung magkatiguang na gani mo, na magbalik-balik na yung istorya, awan na, tigulang na yun. No? O na, yung atong pajuk-juk, karon nga adlaw, ay shout out din ni Ma'am Maria, ni Strongman, o sa tanan na namati diri sa atong joke time friend. Oh, mga friend, kinahanglan niya magkakatawa ka mo para nga ang atong heart dili ma-broken. Oh, bisag broken siya pero naayo tungod sa pagpakatawa. Oh, thank you very much sa inyong pagpakiguban. Ini ang inyong joker friend, Ronald Malino. Hi, thank you. Uy, sisig katawa. Uy, kay kumana ta. Di naman sig katawa. Ha? Manaman ta. Okay na. Ha? Hi, thank you. Bye-bye. Please subscribe sa atong YouTube channel. Joke Time Friend, no? Palihog. Subscribe mo kay daghan mo taon. Mga mag-joker, no? Mga istoryang katawanan. Thank you very much. Mga tigulang. Ubos. Mayong buntag, punto, o gabi mga tigulang. Tigulang.